Hoy, Bertoy, sino sa man? Si Miloy ba, nakauli na kag Manila. O ba? Tara, tunga-tungon. Tara. Matay, maura magyapon yung turong mas aming lugar. Lasang magyapon. Hoy, Miloy! Uy, ang mga amigo, kumusta naman mo? Maura gud gihapon, Miloy. Nya, ano natirada? Wala kaya kon diha. Sata? Tara. One eternity later. Ay, hubugan anak ko. Ay, hubugan anak ko. Ay, matog ko dire. Patay. Asa man Bertoy? Wala naman. Bitaw no? Asa man ka to? Ay sa Miloy ha. Mangihi sa ko. No. Di.